Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit ko kahimpag diri? kasarangan nga kasinatian, Naano'y tili kong lab. Sure ka? Pagkasalita. nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sanda. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Nita. Dear Priscilla, suki ko ninyong tipaminawan sa radyo ug ingon man sa online streaming. Sa may sama na akong OFW, makahatag yun og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programa nga Bagong Bayani nga nagsintro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Usa ko ka OFW kadi ato kauban ang akong igsuon nga si Ason. Iyang sugilanon ang akong ipaampit karon kaninyo. Sa iyang pag-antos sa iyang pamilya, hangtod siya namatay. Magkuhaan nun ta kinig pagtulunan sa mga anak sa usa ka OFW. Magsugod ko diyang mga patadon pa kani si Ason. Pagtarong gin mo sa inyo pag-eskwela, ha, Nita? Ason? Ay mong sunod sa inyo mga igsuong laki nga nagbinuang lang sa pag-eskwela. Opa. Oo pa. Bantay bita mo, ha? Bantay, yadog di mo graduate sa college. Ayaw ko sige nga nakasod mo ang eskwelahan sa gobyerno nga libre ang matrikula. Labi nag-aason. Kadungog ra ba ko nimo, ha? Nga, doon daghang magpaduding ko nimo. Ha? Taka lang yung ka pa. Uy, kasi may nagsulti ni mo, anak. Si Manoy Jose nimo. Daghan yung maibog anak niya pa kay gwapa manggod na siya. Hoy, Nita, ikaw nang pataka lang yun ka. Tinuod bitaw na. Ya, ikaw, di ay. Wa no. Pati manggod kog naw. Ilom-ilom na mo, anak. Ilom na mo. Gusto na. Basta dili ko gustong mag-uyab-uyab mo. Human una og eskwela. Kung di mo gustong mabunog. Ha? Ikaw pa. Imo kay sugnuran si Papa, uy. Wa man gudson. Kay bawara bagi kang Papa, ha, ngagaan kay nagkamot. Kusukin ang mamunal. Bitaw oy. Grabe ha gyud aning papasad oy. Bisag dagko na ta, bunalan gihapon. Di gyud ta kalaag. Ug naay magdul-dul nato nga laki, tawgon dayon ta. Sobraan gyud ka istrikto oy. Wa na lang tay freedom. Mao na diha. Nya imo paging ingnon nga naidaghang nga ibog nako. Samot gyud ta nga higpitan ani. Sige na mo, sige na mo. Gika na aron nga dili malate sa klase. Jose, ihatod na ning imo mga manghod sa atanganan og jeep. Ayaw na lang gud bigi pahatod pa, uy. Dagko naman gud mi, di naman may mga bata. Ay mo pagbuot.
Unsa pa lang unya mahitabo ninyo sa daan? Labaw tanan. Tingalig dunay magsunod-sunod ninyong laki diha sa gawas. Jose, sige na! Paglakaw na mo! Wa kay buot! Bugo! Wa gyud ka maminaw nako. Ni mabdos kang animala ka. Pa! Aray pa! Agay pa! Basta na pa! Nganong dili naman ka magpahatod sa sakyanan sa jeep? Pa, maestra na intahon ko pa, uy. Tiguwang na ko, niya ihatod paghapon ko. Sobra naman sa na pa, uy. Unsay sobra? Tubag-tubag ka ha? Hoy, Ason. Bisan og usa ka na ka maestra. Kinaka pa sa akong puder. Ako gihapoy matuman. Musunod ka gihapon sa akong mando. Dili naman sa na mauwi mo pa. Sobra na gitaayo na. Oh, Ason! Ason! Ason, gusto mo siya mong paghilak? Ay, kitanaw na kasubang pasaheros luyo. Hindi pa lang giulsat ka. Pasensya na ha. Wala ko kapugong sa akong kahiubos. Sobra na kay papagod. Grabe. Bisig ingon ini na akong edad. Maestra na ko. Pero higpit gihapon kaayo. Natuok na gid kaayo ko. Mawaw na intahon ko. Ikikatiguang na nako. Ihatod lang gihapon ko. Kaya di lagi na siya gusto nga makauyab ka. Grabe lagi kaayo kahigpit. Wa ko'y kagawasan. Oh, nga natas konsolasyon. Abot natas sa inyo eskalahan. Huwag pong orasaw niya, ha? Inigulin mo. Tumingon ako biyahe, tingulin mo. Sige, sige. Amping ka, ha? Lauro, ayaw na lang ko gihato dool sa amo. Kaya tingalig doon ay makakita na to. Musumbong pa niya ni Papa. Usa pa, basin ugak po tong jeep nga imong giparkingan sa gawas. Ay kabala ka, safe territory itong jeep. Namgo ko'y gipabantay. Ya, malangay na lang hinuon kasi mong pagpamasahero. Ay, sus. Anytime pwede akong mamasahero. Ikaw mas importante. Mahadlok lagi ko, Law. Mga chismus-chismus sabi akin nga mo mga silingan. Mo report niya dahil nasa kong amahan. Patay ko ani. Di bitang kumuso dito sa inyo yun? Sa inyong likuanan padung sa inyo? Anarap ko sa skina. Di mo kumulaw sa inyo. Kinsa man itong naghatod ni mo? Eh? Kisa ba nag-ingon ni mo kanay naghatod na ko pa? Aray! Aray! Papa! Kasakitan na! Nita! Nita! Pa! Si Ason, wa mauli. Susiha kung hain siya. Ha? Sobra naman sad ko ka makabunal og makadapat pagod. Imo mangyong ipatigbabaw nga ang imong kinaiya nga pagkakatsila. Awa, nilayas na to si Ason. Hoy, ay kung ingon na pagtubag, ha, Nita? Katilaw ka nun. Kanya hayre layasan ka og mo rebuildi ang imong mga anak pa. Tungod raman sa nimo. Unsa? Dili na kumuli sa amo, Lauro. Ha? Desidido ni Joga sa mong desisyon na son? Oo. Dili na ako magwantas, Papa. Sobra na gid kaayo siya. Pakauwawan ta. Laliman ka sa akong edad iya pag yung kumbunalan. Kulatahon. Tungod lang kininihatod na ako. Oh, sorry kayo, Ason. Ako tong sa nga gihatod yun ka. Ayog pangayog pa sa ilo, Lauro. Maayo rasad. Kay gusto na gid kay kumupahawa sa poder ni Papa. Muuban ako ni mo. Ha? Sigurado ka na, Ason? Oo. Nga naman. Dili ko ni mo dawaton? Dili mo sa ingon. Nangako ba? Jeepney driver, rabiya ko. Nya, ikaw, maestra. O niya? O sa din naaana? Ang ako, manggod ba? Dili ko na kong kita. Mauwaw ko ni mo. Wa pa ko'y igong tinigom.
di ko makaprovide sa tanan nimo. Nganong mabalak ka man kaana. Una sa tanan, nakigrelasyon ko nimo bisag supak sa akong amahan tungod kay mahal ti ka. Wa ko magsapayan ko noon sa may imong pangita. O karon nga desidido na ko muuban nimo. Wa ka na'y pagduha-duha. Nasayod akong daan sa mamahimo na tong sitwasyon. Og dawatan ako. Mabuhi raman ta ba? Nisalig ko nimo, Lauro. Ason, mahal sa tika. Salamat sa imong pagsalig. Son. Oh, maayo kay na uli na ka. Gutom. Hubog na sad ka? Hubog ba? Kanom lang. Paita ba yan ni mo, Lauro? Di ba ka makalikay anong imong inom, oy? Ay, sa'yo lang ko nagreklamo, God. Ang importante, nirimit ko ni mo kung kita sa pagpamasahero. Winnie! Gabi! Uy, Winnie, Gabi! Huwag ka makabadlong anang imong mga anak, Lauro. Nanagko na lang na sila magsigil ang yapog away. Tulo na ng anak na to, uy. Huwag ka makapausap anak nila. Mauna, kay ang inom ramang ko imong giatiman. Ang pagdisiplina isip amahan nila, huwag ka makahimo anak nila. O kung ako tawagin ninita nga nagkagubot na sa di sila, di ko mahibaw. Eh, kapila-pilo sila na mo igsoon, eh. Yan hila na siya sabay kaniya para lang magchismis dire. Na ako'y gipamalihog, oy. Maong naanhi to. Maog yun na naabtan niya nga nag-away na sa dingatong mga anak. Unsa man gibuhat nimo, ha? Awon sa pa, ma. Gilabanan na sa niyas, Kuya Gab. Unsa? Pataka lagi ko na. Bitaw, tinuod ito na. Labanan man ginaniya pirmis, Kuya Gab. Kaya lagi, may maguwang. May sakto pirmi. Silaban-laban. Maog yun. Silaban. Unfair kaayo. Ikaw ra mo ingon, ikaw ni bahala ng imong mga manghod. Unsaon nimo? Ikay disiplina, anak, kay ikaw mo imaguwang. Ay, sayop din si Kuya Gab. Kami din ang disiplinahon. Amo na diha. Siya ang disiplinahon, dili kami. Ay! Oh, Gabi, unsa ba? Lukma mga! Buha mo na ikap! Bustang na! Winnie! Gabi! Ikaw ginap! Bustang na lagi mo! Sagdi na. Makitang gatang kita'y iso. Ay, nayabag ka naman ng taon, oy, Lauro! Naunsa ka naman ng taon, oy! Winnie! Gabi! Huwag mo na! Kuya Gab! Ma! Ma! Kaya nakaingon! Paita sa akong sitwasyon sa bahay nito, eh. Gubot kayong mga bata. Gamayng bikil, away dayon. Nganong ingon anak man inyong mga anak ko, eh. Kung saan gibuhat ni Lauro. Siya man untay angay nga mo disiplinaan yung mga anak kay siya may amahan. Ay, ambot lang yun, Nit. Huwag ko kasabot ni Lauro. Mura pag, wasay pakialam sa mga bata. Baliwa raman niya ang ipakita ang batasan sa mga bata. Pasagdan raman niya nga magpakitag dili maayong kinaiya. Unya, mag-iyahay intaw reklamong mga bata. Nga maulagi ko no, doon ako ni pinalabi si Lauro. Pinalabi ko no niya si Gabi. Na, paita bayaan na, oy. Unya ikaw, ason, sa malay imong buhaton? Di na kayo ko magpaapiktar anak nito, eh. Diha bitaw to higayon nga nakuyapan ko. Ay, lisod, oy. Gubot kaayos bahay la binagwa ko. Og na ako, hilom ra sila. Sukad atong nakuyapan ko, naglikay na silang mag-aaway. Ay basta gubot lagi kaayo nita.
May pagmauban ka na ako mulargas gawas. Ha? Mularga ka gawas? Oh, ato kog Canada. Nang-apply kog trabaho didto. Nya unsa man? Ganahan ka muuban? Muuban ko? O nya unsaon naman lang nako akong profession as teacher. Talikdan ako? Oh, mao gid na mahitabo ason kung muuban ka nako. Nindot unta na da? Nindot kyod. Aron makalingkawas na kasakasamok sa inyo. Sagdi na sila, oy. Total, mga dagko naman na imong mga anak. Na, dili ka magpatay na lang hinuon kung wa na ko. Musabot na gubot kay wa ko. Kaya ang ilang amahan way pakialam. Ang maguwang ramay labanan. Maura may paminahon. Ay, mabalaka man sa kunila nito eh. Aw, ikaw god. Una-unaan na lang maayo ha. Basta ako kay mo larga gid ko ason. Muna na lang sa ako na maglarga. Onya, ing nalang niya ako og ready, og interesado na ka mo larga. O sa may trabaho ni mo dito? Fruit picker. Hello, Nita. Hello, Ason. Ni anak ko sa Canada. Oh, wow! Salamat kay safe ra kang naabot diha, Nit. Pag-amping diha, ha? Og mag-ampo ko nga mo success ka diha. Salamat, Ason. Og ikaw, ing nadayon ko ha, kung maka-decide ka na. Aron makaapas ka na ako dire. O sige, Nita. Amping ka diha. Anong gigamit man mo akong jeep, eh? Nam kay mo, ha? Gigamit rin ko na ako kausagod. Artist rin mo eh. Arte? Ako ba arte? Naa kay mo, ha? Itagsaan taguha ni Papa Jeep. Aron doon na tayo kapamasaruan. Nawa lang kong usakadlaw kaya nilarga ko. Pahimo sa gagamit sa akong jeep, ta? Sabaan mo eh. Isa ba? Lang yan mong jeep eh. Huwag ko mahangol na. Come on. Bitaw. Ano mo? Kung anong kagod. Pa! Hilas. Ay! Imong anak. Hilabta na akong pasahiruan niya jeep. Naamunon ta siya, ha? Disiplinaha ko na si Winnie pa. Badlungon mo kina. Sumbong. Ikaw mo'y maguwang. Disiplinaha na. Ika'y bahala kung saan na ni mo yung manghod. O, muna nakadaot mo pa. Wa kay ayong pagkaamahan. Usa? Animal ka. Winnie. Pa? Pa? Pangano ba? Pangano ka? Ano ka ba? Pa! Nita, nakadesisyon ako. Muapas na ko diha nimo sa Canada. Sigurado ka, Son? Oo. Gikan sa pagkamatay ni Lauro, ni-retire na lang ko. Hangtod karon gubot kaayo diri, Nita. Dili ko kasabot sa kong mga anak ko eh. Murag, nihari naman nila ang ngilan nga pamatasan. Mamatay ko sa konsumisyon kung magpabilin pa ko din eh. Halos arena sila diri mangayo na ako. Uy, nga man tao na, uy. Nga naaman unta na sila pangita. Ay, ambot lang yun. Wa ko makasabot lagi. Nagsalig naman hinuon ni silang maayo na ako. Akong pensyon sila na'y makapahimos. Ay, kuno na, ari dire, ay. Total, wa may pili sa edad ni trabaho, adire. Bisag senior citizen ka pa, pwede kayo. Basta able pa ka nga makalakaw, makayoko, makapunit og prutas. Ay, mao na nindot dire. Nya malingaw pag kita. Paminan ako, ha? Kaya tagaan ti kag instruction asa ka mo adto. Apply ka didto. Nya liho ka dayon kung naanay ihatag nimo mga requirements nga angay nimong buhaton, ha? Okay, sige. Tudloy ko kung unsay akong buhaton. Pag-amping intahon mo din, ha? Uno nga na intahon ng pagsigi ninyog away, uy. Pag sinabtan na higit taon mo, kaya managsuon mo, wala na bagit intahon ko nga mubadlong pa ninyo. Da, bisag naa pa ka ma. Di gihapon ka makapiog. Kaya ka nang duha, di mo na maminaw. Kung magkaingon kang di maminaw, ha? Ikaw, saan lang ka? Ikaw, tarong ka? Utrom sa ka? Kamu mo yung mga abusado, uy. Hawd mo pirmi. Uy, Lutsi. Ilom, ha? Dugo na baba ni mo ron. Mo, sige, suwayi. Oh, suwayi dayon. Husto na! Husto na! Mularga na lang ko mag-away lang gihapon mo. Paita ba yan ninyo, uy?
Wa naman lang yun may respeto na ko. Bisag na ako na lang ang inyong inahan. Mauna hinungdan nga mularga na lang ko kay mamatay ko ninyo din he. Nya, ma. Unsa ko man mo pagpangayo ni mo? Unsa? Akong pasabot ba, ma? Unsa ko naman lang ni? O maglisod ko. Magpadagyo ka na ako, ma, ha? Ikaw rin eh. Kami na eh. Ngiga ni mo no? Unsan man dahil me? Anak ko sa me. Bitaw. Pwede ba may maha? Bawa may ka nga. Di ka paigo among kita para sa among pamilya. Nagsalig ba amin mo? Nya, ang imong pensyon, ma, ako nalit kubra ato. Una. Aha? Di ba sa imong pensyon maka magkuhag para ihatag ni mo na mo? Okay, wa naman ka, kay malargaman ka. Pangitayin na lang paagi nga, pwede rang ako rin mo kubra, aron dili na ka mahasol. Patay para God, ngigal ko na yung mulot siya. Magbuot-buot lagi ka. Nga ikay rin mo kubra. Ako, kay ako'y maguwang. Ako may babay. Ikaw mong duha, magsigip mo away. Ako'y cobra, niya ako nalihatag sa lugar sa inyo, ha? Diba, ma? Sakto ko, no? Oh. Ha? Sige. Ana na lang. Pangitaan akong paagi unsaon na nga pwedeng ikaw rin mo kubra. Kamu na lang bahin niya sa akong pensyon kada buwan. Pero, padang higyapon may kwarta mo ha? Kung tuan kas Canada? Ha? Pohon, kung kaluyan sa Ginoo. Maayo ra ang akong kahimtang og pagpanarbaho dito. Ay, sigurado ako, ma. Okay, ragid ka, anak, dito. Hinaot pa unta. Iampo lang nga dili ko magsakit-sakit dito. Oo, ma. Mag-ampo git ko. Ay, makalahot tayo kag trabaho dito. Kaysa anhira ka diri magpundo. Wakay sweldo makuha. Dito, sigurado man nga dako kag sweldo madawat. Ay, hayahay na gid unya ta kay dollar naman amo madawat. Oh, Luchi. Ni anak ko sakay sa eroplano paingon sa Canada. Makapahiubos ang akong mga anak. Wa man lang sila magduha-duha sa pagtugot sa akong paglarga. Sa akong pangidaron nga sa sinta kapil. Unya manarbaho pa sa gawas sa nasod. Ila pa hinuon kining gikalipay. Wa ko makita ang ilang kabalaka o kahingawa na ako. Gikalipay nila tungod kay mas mutaas ang porsyento sa tabang nga ilang madawat ako. Kinuo ko. Ikaw na'y bahala na ako. Isalig ko nimo ang tanan karon sa akong kinabuhi. Ni anak ko sa airport. Magdali kog ato sa exit area kay tuwa dito si Nita. Musugat ko na siya nako. Tuwa na si Nita. Nita! Ason! Ay, salamat. Salamat in taon nga ni anak yun. Nagkita na taon ta. Mahing pag-abot, ha? O salamat sa Ginoo nga safe ra ka nga naabot din ni sa Canada. Lagi. Maayo gani kay nakahigayon yung taong kagsugat na ako. Ay, oy. Nisaad baya ko nimo. Og timing man sad nga di off na ko. Ay, tuod. Niara ang imong sundo ay. Sorry, oy. Na-excite man gud ko ha. Nakakita nimo. Wa na noon napansin ang nagsundo nimo. Hala, uday no. Sir. So sorry. Sorry, we kept sir. forgetting about you. It's all right. No worries. So, you are Azon Vasquez? Yes, sir. I'm Azon Vasquez. Pleased to meet you, sir. Pleased to meet you too, Azon. Welcome to Canada. Hey, guys! Are you okay there, huh? Yeah, very good, buddy, very good. How about you? Very good. Hey, Azon? Good afternoon, sir. Michael. Good afternoon, Sir Michael. Good afternoon. How are you? I'm good, sir. Oh, good. How's your walk?
I love it. Good to hear that you love your watch. Of course, sir. So, are you done? Yes, sir. And I'm about to go home now. Oh, I see. Are you working here also? If you don't mind me asking? Oh, yes. Before. But now I am retiring. Oh, I see. I know you're wondering why I'm here. Yes. The manager here is my friend. I just visited. I see. And I saw you standing here. And you are new to me. So, I asked my friend about you. Why? I don't know. I suddenly became interested in you. Why, Sir Michael? Oh, please don't call me sir. Just call me Michael, okay? Okay. Can we be friends? Nagsige na magpanawag na ako nito, uy. Hala, Carson. Nakalike na nimo ang kano. Agoy, simbak ko kauroy diha. Tiguwang na intahon ko nita. 64 na intahon ko. Tangilo bang paminawon anang nay makalike na to, uy. Tiguwang na baya tahon ta, ha? Oy, edad ay tiguwang na to, ason, no? Ay, basta. Ay, awkward kaayo, uy nga. Magsige siya communicate pa na ako. I love you na nabagid siya na ako nita. Ay, daan pagit ko. Hala ka, ason. Maminiyog yung kag-usap ini. Ashuy, paghilo o bintawon, wag bae. Ikaw ra ori gikilig diha. Ang, lahi ra ba yan na sila, no, kung nakagusto. Kung tinuod yun na silang mahigugma, miniyuan yung kaana, do. Yan sa na. Biyudo or ulitaw? Saba ka diha, uy. 80 anyos, unya ulitaw pa? Unsa di ay? 80 na di ay na. Oh, madapan na, uy. Piyungan lang, God. Uy, amaw. Hanggaw ka man di kang igsuuna ka, uy. Sugta na, uy. Sugta na ba? Unya, minyo og manghagad og minyo, hala. Ikaw, gyud no, murag sayo. Nagid kayo ni mo ng butangas, ha? Ason, practical ay natarong panahon na. Usap pa, biyuda naman, sad ka. Uy, kung ako pa'y biyuda, ay, hagbay na kung nakauyab din sa Canada. Amaw, gyud ka nita. Lagi. Sugta na. Unya, ilha og maayo. So, ituha. Aw, kung paminaw ni mo, maayo ra. Minyo, dayon. Unsa? Nahihabag ka nita? Seryoso ko, ason. Unsa may mong kabalakan kung nga biyuda naman ka. Usa pa, kinahanglan nga doon na kay Paris. Doon na kay ikauban sa kinabuhi. Kayang imong mga anak, dili nemo, malauman nga unungan ka. Ang imo rang kwarta, og tabang ang ilang gisaligan nimo, nagpabuhi sila nimo. Maayo nang naasad kay kauban sa imong kinabuhi. Ay, ni Monita. Putlon ta ng istorya, ha, uy. Sige na kay manawag pa ko ni Luchi. Manawag kay magpadana sa kag kwarta. Oh. Bawaan na na ay. Nas pattern. Imo na lang ng tanan. Salig na lang na silang tanan nimo. Ikaw nga tiguwang na ka mo ay nagwadwad diri trabaho. Pero sila, pagkahayahay. Kangkang kamot dawat sa imong ipada. Sige na, bye na. Sige. Manawag ra niya ko nimo, ha? Magpada ko karon ha, Luchi. Unya, ikaw na'y bahala mo bahin-bahin sa imong mga igsuon. Na ako'y gi-message nimo nga listahan sa imong ihatag sa imong mga igsuon. Tumana na aron wa mo'y samok diha. Ma, wa lagi ang tuition fee ni Lori Lee sa listahan. Oh, di pa nagpada naman ko sa tuition fee niya atong last na kong pagpada? Nagkamit na ako, maui. Nagpalit kong cellphone, good, kay baba na biya akong cellphone. Padali na lang kung balik para sa tuition fee ni Lori Lee, mabi. Exam na rin ba nila, ugma? Di siya makati kung di ko kabayad. Nahala, sige. Punaan akong pada.
Nak, daginuta in taho na ninyong kwarta nga akong gipadahan ninyo diha, uy. Dili baya sa tanang higayon ha, maayo ang akong lawas. Unsaon na lang kung masakit ko din eh. Dili ko makatrabaho din eh. Magunsa naman lang mo diha. Paningkamot sa intahon mo, uy, ayaw mo pagsigig salig na ako, permi. Ay, nana sa dani ma. Naningkamot bitaw mi, pero unsaon taman. Maura magyuyo mo mahimo. Maura magyuyo kaya. Mauna, paiskwilahon mo magbinuang man. Di wano'y nakahuman ninyo. Nga magyaw-yaw na sad ka ma, ha? Unsa man, magpadaka o di? Luchi! I'm so happy that you are mine now. Finally, we are married as one. Same here, Michael. I'm so happy to be with you. Thank you for your love. You can now stop working, Azun. You have to rest and relax. I will take care of everything. Including my family in the Philippines? I can't promise everything for them. But as much as I can. Oh, yes. Thank you so much, Michael. But you know what, Azon? I really admire you for your love to your children. Even if they have their own families already. Still, you supported them. But I think you have to limit. And not to be dependent on you forever. Michael. You have to think of yourself also. Your health. You're getting older. I want you to take care of yourself this time. Michael. Tinuod ba ning imong gisulti, Luchi? Oo ma, uy. Tinuod gid na. Nagadik-adik ng imong usa ka anak. Adik na si Winnie. Kaya ko ihatag niya nga kwarta nga imong ipada. Ay, dili ihatag siyang asawa, uy. Gigamit siyang bisyo. Unsa? Uot kayo ang akong dughanita. Naglagot na gid ko anang ako mga pag-umangkon da. Bantay lang gina sila nako og mauli ko. Katilaw gina sila sa akong baba. Mga abusado og abusada. Nita, ayaw na lang. Igo na nga naminaw ka sa akong mga sumpong. Igo na nga makapahungaw ko sa ako kahiubo sa akong mga anak. Mauna nga abusaran ka sa imong mga anak. Sobraan mo sa kakabuutan, Ason. Ipaasa pa man na ako. Ako man ang mga anak. Dili sa taon ko baka antos magtanaw nga nagkalisod sila, uy. Imo masadiay ng saha. Kaya gipasagda na nimo sila nga madependent nimo. Sagdi na sila, uy. Ayaw na nagtabangi. Honey, I have to go to work. Okay. Take care. I'm so sorry, honey. I really have to work for my children's and Apo's. They need my support there in the Philippines. And I know you will understand me. I have nothing to do with it. Just take care. You too. I already prepare your food. And also your medicine. It's here in the table beside you, okay? I have to go. I love you, honey. I love you too. Are you okay, Azon? Yeah, I'm okay. Happily working. Are you sure? You're not okay. I know you. You are a happy person. You always smile, but now I think there's something that bothered you. I don't understand. I'm bothered and nervous. I don't know why. Hala. Nangahog man ang mga apple sa basket na ako. Let me help you with this. Ay, what happened to you, Azon? I'm sorry, Jane. I feel bothered. I'm so worried about you. Don't be. Thanks anyway. I just want to go home. Yeah. It's almost time. We're done with work. A few more minutes to go and you can go home.
Nita tabang, ari ako karon dayon. Tempa, oy, tempa. Sabay na hitabo ang operatiman ni mga katyapaw din. Patay na si Michael, Nita. Pag-abot ako gikan sa trabaho, naglisod o ginhawa si Michael. Dali na ko sa gida sa ospital, pero wa na siya matabang, Nita. Wa na si Michael. Ay, maayo kay gitugtan ko nga maka-day off karon. Kay day off sad nimo aron makakita gid ta. Salamat, Nita. Nanon niya? Unsa may plano nimo karon? Muuli ko sa Pilipinas. Ni-resign ka sa imong trabaho? Waoy. Gitagaan ko indefinite leave sa akong employer. Papahuwayon una ko. So, ako na lang ning iuli sa ato. Anytime gusto kong mo trabaho og balik, pwede raman. Oy, time pa. Dili magilog, ha? Naan mga panganak kong gibutang diha, aron dili mo magilog. Sibog mo, bihawa! Ako mag-distribute ani, aron di magubot, kamugyod. Nasad. Magpapapil na sad. Bida-bida na sad. Sip-sip yung gayo, eh. Kilom, oy! Ikaw, adik! Hoy! Sutok? Ha? Winnie, sa ba? Unsa na ba yung taon mo, oy? Ingon na gid mo kaway batasan? May respeto na ako? Ni ako, ni uli ko aron ikauban mo. Pero mauni niyo ipakita na ako? Wa man taon may kausaban, oy. Kubot man lang gihapon mo. Wag kalinaw ning pamilya, ha? Grabe kayong kadaot nga nahitabo ni Gabi, ma. Matod sa doktor, baldado gid siya. Napiktuhan ng iyang uto kay guba mo gid iyang unga, naipits pa kadisgrasya sa jeep. Maayo na lang gani kay natabang pa o nabuhi pa siya. Pero maulagi na. Dili na siya normal. Diyos ko. Ayaw kong pasakti, Diyos ko. Grabe nga problema kining diabot na ako. Pero salamat kag ibuhi pagyapon nimo ang akong anak. Bibisan pa man sa igod-anin niya ang sitwasyon. Mao siguro ni resulta siyang kampo. Bugkiro kay mo drive sa jeep. Di na resulta na. Disgrasya noon. Luchi, husto na! Bugata kay ni problema nga akong gipasaan. Nga musulti pag yung kagingon, ana? Sobra na ang kasakitan nga inyong gihatag na ako. Sobra na ang problema nga inyong gipapasan na ako. Wa mo'y pagbati o kaluoy na ako nga inyong inahan. Winnie, Luchi, paminaw mo. Mularga kong balik sa Canada. Dili pwedeng magpundo lang ko dinhi. Dako kayo ang panginahanglan dinhi. Labi na sa maintenance ni Gabi. Otro ka, Winnie. Ako na nagsuporta sa imong pamilya. Nagsaligrakin mo na ako. Hasta na sa pagpaeskwela sa imong anak. Ipamatuod nga dili tinuod ang akong nadungog nga adik ka. Nga nagbisyo ka. Pagtarong na anak. Tiguang na intahon ko, uy. Og dili mahibahuan. Mubiya na ko ining kalibutan, ah. Magunsa naman lang niya mo. Mubalik kong trabaho kay dili pa igo ang pensyon lang ni Michael mo akong salikan. Kuwangon ra para sa inyong panginahanglan. Og ikaw, Luchi, tarungan ninyo gamit ang akong pensyon, ha? Kay dili sa tanang panahon okay ko. Ni anak ko sa bahay, Nit. Maayo kay nabalik na ka
Kinahanglan kong mobalik og trabaho, Nita. Ha? Ano man? Dako kayo gasto sa maintenance ni Gabi, uy. Luoy kayo ang akong anak kung ako lang pasagdan. Baldado naman siya. Ang pamilya ni Luchi ug Winnie, kuwangon ra gyud ang ilang kita. Mong ikaw ang mupuno. Mong bisag tiguang ka na, mo trabaho lang gihapon ka. May untag para nimo. Para sa imong mga anak ug sa imong mga apo. Hay, sobraan ka martir asonda. Wa ko'y mahimo, dit. Dili man ako kayang magtanaw nga maglisod ang mga anak nako ug ang mga apo. Luoy kaayo. Nya, wa ka maluoy nimo, ha, ason. Nita. Another day of work has ended, buddies. Go home safely, everyone. Bye, everybody. Bye. Bye, Azon. Bye, Jane. Bye, Jane. Bye, Jane. Sa Pilipinas man eh. Hello? Ma, si Winnie. Oh, nga naman si Winnie. Nadakpan, nagbaligyaw siya po. Hunsa? Azon! Oh my God! Ma? Ma? Kamoy nagkaingon. Nganong giatake ang inyong inahan og namatay. Dili na tinuod, tiya. Dili tinuod, kapatay na si Mama. Saba diha, oy! Hilak-hilak na ka karon? Luchi, napuno sa konsumisyon o kayubos o pag-antos ang inyong inahan. Nagsakripisyo o panarbaho diri sa Canada. Aron lang kasuportahan mo sa inyong panginahanglan. Kamong tanan. Wa ninyo siya tagaig, Bili. Hinoon problema o konsumisyon ang inyong gihatag sa akong igsuon. Karon nga patay na siya. Mamatay na sad mo sa gutom. Mga salbahis mo. Mga wa mo'y konsensya o kaluoy sa inyong inahan. Bantay lang gid mo iniguli na ako dias Pilipinas. Ako'y maningil sa kamatayon sa akong igsuon. Kamo'y mabasol sa iyang kamatayon. Dili na ako iuli diha ang abo sa akong igsuon. Tiya, maluoy ka. Dadadiri ang abo ni Mama. Iuli na rin sa Mama, Tiya. Mason, pasaylo ako, Ma. Pasaylo ami. Mamason. Priscilla, tungod sa kong kalagot, gipahungaw gyud nako ang akong kalagot sa mga anak ni Ason. Sila gyud akong gibasul. Naluoy kay ko sa akong isuon. Tuod man kay makonsensya man ko, ako kong giuli sa Pilipinas ang abo sa akong isuon. Pero adayon ako kini ipakita sa iyang mga anak. Agigbaws nako sa ilang kibuhat, sa ilang puutan nga inaan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Nita. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sa ginanon kisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertodaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Recanas, sumiingon. Hangtod sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.